Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nga itong buhi nga Diyos o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo. Pitsa 19 niining bulan sa Marso. O kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa radyo. O karon mo kini ang atong pagsimba nga tos itong buhi nga Diyos o karon atong awiton ang awit nga naguluhan, Magaduol ako og ni ako Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ragayon ang dalang salam dagina kami ni aku Dios ni aku inabui ku ihalat kanimu ni aku Dios ni aku hukang espiritu ni ako. Magampo ta Ginoon Dios langit no namong amahan ani na usab kami nining taknaa sa kabuntagon nagasimba kanimo og nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo ingon nga buhing halad og hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan takus ka nga among pagasimbahon pagayukbuan pasidunggan og pasalamatan kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sabka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios dawata ug panalangini kining among pagsimba karon ngana kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami. Sa among paghalad kanimo. O karon ato nasab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Kung unya, pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan ka na ko, nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nga na kaninyo, kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. O magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan. Ani ana usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog mga halad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitnong Amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Jesucristo. Amen. Ug karon ato nang pagakuptan ang pan o biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios. Ug ipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iya matinunan. Dawatan ninyo kini ug kanha, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo ato nang pagakanon ang pan o biskwit. Karon nato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuong kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, siya mingon. Kini mao ang akong dugo nga naglikon sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katahong sa presensya Magamputa langit no namong Amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab niini nga mong communion diin nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Jesucristo. O Dios, tabangi kami nga sa pagi niini, padayon na mo masangyaw imo mapulong ngadto sa daghang makatawhan aron daghang pa makatawhan nga maigmata ug maibalik diha kanimo. Ug itugot usab, O Dios, nga imong balang espiritu magapanglihok karon ug magatod ka sa mga milagro kaayuhan ningon man sa mga panalangin. Ug ablihin na usab, O Dios, sa among mga kasing-kasing nga kini, mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron nga kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton ug makabaton og kadasig ug kalipay sa pag-alagad kanimo. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Akong gayong tanan sa pagpanindog agi pagtahod sa balanong pulong nga tumakita sa basahon sa Roma, Kapitulo 8, Versikulo 36 hantod na sa versikulo 39, nagingon din eh. Sumala sa kasulatan, tungod kanimo na miligro kami sa tibok adlaw, na isama kami sa ihawon nga makarniro. Dili, hinunua taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga naigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapaymulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitong punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon o sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom,
wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapaymulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinagi sa atong Ginoong Kristo Hesus. Mao kini ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan gugma sa Dios diha kang Kristo Hesus. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan na ang gugma sa Dios mga isoon na padayag kini pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Ngani matod pa sa Juan 3:16 kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod ini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabato ni noon sa kinabuhing dayon. Nagasaysay kini mga isoon kun unsa kadako ang gugma sa Dios alang kanato nga mga tao. Ngani ang iya gyud nga bugtong anak iyang gihatag aron nga ilansang dito sa krus ug aron nga pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus mapasaylo ta sa ato mga sala. Gitugot kana sa aton langitong Amahan nga kana mahitabo mga isoon kay siya nahigugmaman kanaton tanan. Busa tungod nini angay lamang nga kita magpasidungog kanunay ngadto sa Dios. Ngadto sa aton langitong Amahan ug ingon man ngadto kang Ginoong Kristo. Nganuman kay kun wala pa pud mutuman si Ginoong Hesus sa sugo sa Amahan nandili may tabo nga siya malansang dito sa krus. Apan kay managsama man ang gugma sa anak o gugma sa Amahan nganhi kanato mo kana nga ang anak mitugyan sa iyang kaugalingon aron nga ilansang dito sa krus aron nga ikaw ako makabaton usab nining gitawag kaluwasan sa diha nga atong hinulsulan ang ato nga mga sala. Kay ang dugo ni Ginoong Hesus naula naman dito sa krus sa Kalbaryo agig bayad sa ato nga mga kasalanan. Nanita ni atong ibasa karon dinhi sa basahon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 36 hangtod na sa bersikulo 39 nagingon dinhi. Sumala sa kasulatan tungod kanimo na miligro kami sa tibok adlaw na isama kami sa ihawon nga makarniro. Dili hinunoa taliwala ni ining tanan mahingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga naigugma kanato. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 36 hangtod na sa bersikulo 37 giskutan nga naiskutan sa kasulatan mga igsoon nga tungod sa Ginoo na miligro ang kinabuhi sa iyang katawhan ug naisama sila sa ihawon nga makarniro. Ug tinuod kana mga igsoon nga adunay mga dapit nga ang mga katawhan nga nag-alagad sa Ginoo tungod sa ilang pag-alagad sa Ginoo na miligro ang ilang kinabuhi. Apan dili tanan mga igsoon o kung pananglit mamiligro man ang kinabuhi sa mga tao nga nag-alagad sa Ginoo, nan ang kapiligro sa ilang kinabuhi din hilana nining kalibutana, nganuman tod kay siguro naman ang ilang kinabuhi kay sila nag-alagad man sa Ginoo. Sama bitaw ni Esteban mga igsoon nga, gipatay tungod sa iyang pagwali sa pulong sa Dios gibato siya. Kung ato nga pamalandungon ang iyang kinabuhi, makaingon kita nga napildi siya. Apan din hilamang sa kalibutan tod kay ang tinuod, midaog siya. Tungod kay siya namatay man tungod sa iyang pag-alagad sa Ginoo, busa makapuyo siya sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Sa ato pa, sa espirituhanong kahimtang, nagmadaugon si Esteban mga igsoon ug ang uban pang mga magtutuo diin gilutos sa ila nga pag-alagad sa Ginoo. Ug kun adunay mga tao nga gilutos tungod sa ilang pag-alagad sa Ginoo, aduna usay mga tao nga wala gitugot sa Ginoo o wala itugyan niya ngadto sa makadautan. Sama ni Pablo mga igsoon nga kanunay siya gipanalipdan sa Ginoo ni Pedro og sa uban pa nga mga apostoles. Mao kana nga matod pa ni Apostol Pablo dinhi sa bersikulo 37, dili hinunoa taliwala ni ining tanan mahingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga naigugma kanato. Sa ato pa mga igsoon, hingpit ang kadaugan nga maangkon sa mga tao nga mutuo sa Ginoo o mualagad kaniya nga matinud-anon bisan pag dunay mga pagsulay o mga paglutos nga atong sagubangon tungod kay gihigugma kita ni Ginoong Hesukristo. Padayon ta sa bersikulo 38 matod pa kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapaymulag kanato sa iyang gugma bisan ang kamatayon ni ang kinabuhi ni ang mga anghel ni ang mga langit nung punuan o mga gahom ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapaymulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Hesus.
Mangaigsoon din he sa versikulo 38 hanto na sa versikulo 39. Giskutan ni Apostol Pablo nga siguro gayod nga walay bisan unsa nga makapemulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Bisan pa ang kamatayon dinhi sa kalibutan tungod kay ang tawo nga motuo kang Ginoo Kristo ug mag-alagad kaniyang matinud-anon, mamatay man tod ang iyang lawas dinhi sa kalibutan apan ang iyang espiritu buhi at tubangan sa Dios tungod kay siya nag-alagad man nga matinud-anon ngadto sa Dios. Ug ang sunod nga giskutan mangigsoon nga bisan ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan, dili kini mo'y makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Nganuman kay ang atong kinabuhi usahay muliko kini sa hiwi nga dalan. Usahay magtuman ta ba sa atong gusto? Apan bisan pa ni ana ang gugma sa Dios nagpabilin ug sa panahon nga kita mawala iya tantawgon, iya tampangitaon nganuman kay dako ang iyang gugma. Busa walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Bisan pa ang atong pagkagahig ulo, dili kini makapahimulag sa gugma sa Dios gani kanato. Sa ato pa ang gugma sa Dios mga igsoon nagpabilin gyud kanunay. Bisan pag masalay punta ang gugma sa Dios magpabilin gyud kanunay. Pero kung ato abusaran kini nga mong gugma sa Ginoo, dayon magpatuyang ta sa masala o sa makailibgo nining kalibutana, ug unya amon tao mamatay nga wala makahinulsol, wala makapangipasaylo kay nagpatuyang lagi sa pagkinabuhi sa sala, nandelikado ka na nga mong kinabuhi. Busa ayaw abusuhi ang kaluwasan nga imo naambitan sa Ginoo, labing maayo gayod nga kitantanan magkinabuhi kanunay uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Kinanglan nga ang mga niluwas sa Ginoo magkinabuhi ingon nga tinuod nga mga Kristohanon o tinuod nga mga niluwas sa Dios. Duna nay kausaban o kabag-uhan nga makita sa ato nga mga kinabuhi. Sunod nga giskutan dinhi mga igsoon ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan o mga gahom. Dili kuno kana mao ang makapaymulag kanato sa gugma sa Dios. Ang sunod nga giskutan ang mga butang karon ug ang mga butang sumaabot, dili kini moy makapaymulag kanato sa gugma sa Dios. Sa ato pa ang gugma sa Dios mga igsoon nagpabilin gayod nga bisan pag ang atong gugma usay ngadto sa Ginoo mabugnaw, apan ang gugma sa Ginoo nganhi kanato walay pagkabugnaw, walay pagkausab mga igsoon. Bisan pag ang atong gugma mga igsoon tuanas mabutang sa kalibutan, mao kana nga gusto ta nga dunay balay nga nindot kaayo, dunay mga mahalon nga masakyanan o uban pa. Bisan pag ang imong gugma tuanas mabutang, apan ang gugma sa Dios mga igsoon walay pagkabalhin, dili mausab ang iyang gugma kanato, magpabilin gihapon ang iyang paghigugma kanato. Ug bisan pa og wa natay panahon sa Ginoo, siya aduna gihapoy panahon sa iyang pagmahal kanato. Ug mao kana mga igsoon ang gitawag nga grasya sa Dios alang kanatong tanan. Pero dili nato abusuhan ang kadako sa gugma sa Dios gani kanato. Ngani kanato nga nakasabot sa kamatuoran, kanato nga nakasabot kun unsa kadako ang iyang gugma kanato. Kinanglan nga atong balusan ang atong Ginoo sa atong paghigugma kaniya. Pinaagi sa atong pag-awit o mapagdayeg ngadto sa Dios, pinaagi sa atong pagpakigsulti kaniya diha sa mga pag-ampo, pinaagi sa atong pagpaminaw sa iya mga pulong sa mga wali o pagbasag Biblia, o pinaagi sa pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Padayon ta mga igsoon, giskutan usab nga bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga mga binuhat nga makapimulag kanato gikan sa gugma sa Dios ngani kanato pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Busa kay dako man kaayo ang gugma sa Dios ngani kanato pinaagi kang Ginoong Hesukristo, kinanglan nga atong higugmaon ang atong Ginoong Dios nga tinud-anay gayod sa atong kinabuhi, ug ang tawo nga tinuod nga dunay gugma sa Ginoo moalagad siya nga matinud-anon ngadto sa Dios. Ug nining pagiha ang atong Ginoong Dios mahimaya o malipay siya nga magasudong sa atong mga kinabuhi. Panahon na usab nga kung magahimo sa pag-ampo. Akong ganyang tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Niatong dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. O Diyo tayong kahilom, kaya kung napakasugdan among pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa Diyo tayong hikap mo, Ginoo. Sa Diyo tayong hikap mo, Ginoo. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong
nga amo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw nagagiya kanamo. Aron nga sa kanunay among ampingan ang among makinabuhi. Aron nga ikaw mahimaya o malipay nga magasudong kanamong tanan. Ginoo pa sa iluwa kami sa tanan among makasalanan sa pulong sa naunang sa buhat. Hugasi among makasingkasing ug himo akining putli sa imong atubangan. Ug panalipdi kami kanunay ug kurala sa imong gahom ug sulbara o Dios ang among mga problema. Ug bubui kami sa imong mga panalangin labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ka pulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo panaguban painadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang mabuta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, ubo, sipon, hilanat, kanser, goiter, ulcer, high blood, diabetes, arthritis, sakit sa kasing-kasing sa baga sa atay, pagkalipong, anemic, tumor sa otok, UTI, prostate. Mga grabe ginagmay masakit gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa til, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios ibakyaw ang imong gamhanan kamot alang sa mga milagro. Og ayuha ang kada usa maluoy ka o Dios. Og baguha sa ingpita imong makatauhan, tangtangi sa mga bisyo, og himo ang antibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo, og hatagig kalinaw among panimalay. Ihataw sa bangkalinaw ni amo nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat og kapobrehon. Og among giampo ang kaluwasan, alang sa daghang pa makatauhan, gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan. Og kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit niini. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Domingo. Nga ang imong langitong tabang kaloy grasya, pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoo Jesucristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad. Tabang og donasyon alang nining bulato na. Akong gipasalamatan si Borgs Rooney Bulay, Harold og Gina Bulay, uban siyang pamilya sa Tisa, Cebu City, ni Georgia Rayo Adlawan sa Sangi Road, Kalahuan, Minglanilla, ni Winnie og Norma sa Minglanilla, ni Romeo Estrada uban siyang pamilya sa Subtunggan, Basak, Lapu-Lapu City, ni Justina Ponsica uban siyang pamilya sa Kanduman, Mandawi City, ni LC og GC, ni Violeta Enting og Anyano Carcido sa RCL Apas Compound, ni Carlito Jimenez uban siyang pamilya sa Kasuntingan, Mandawi City, ni Misa Mrs. Roland Angeles Colina Pitogo uban siyang pamilya sa Sonahos, Paknaan, Mandawi City, ni Auxilia Dora Siling Lapitan sa Tomunoy, Mualbual, Cebu, ni RLSG sa Sambagdo, Cebu City, ni Arnel Karangi Gabatan ug Maria Gina Sigubia Gabatan sa Tabaylawon, Cebu City, ni Cristita Ruiz Candulana, ni Marcelina Ricta Dibalocos, ni Ben Vicky Berdisola sa Mahayahay Dos Calamba, ni Abelino Carido Ferolino Senior ug Rosin Hayahay Ferolino sa Mansanitas, Tisa, Cebu City, ug ni Nelly Sumugat sa Luok, Mandawi, ni Lucy Galindo sa Kambiuhan, Danau City, ni Edelito ug Pigilin Briones sa Danau City, ni Maria Grace Nelly Castro sa Carmen, Cebu, ni Roti ug Nanit Kuming uban siyang pamilya sa Duyan, Katmon, Cebu, ni Anak Lito Guri sa Danau City, ni Susima Bituon sa Ginakot, Danau City, ni Doming Labador sa Likos, Danau City, ug ni Leo Tatoy sa Duyan, Katmon. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa Marso 19, adlaw ta nga Domingo ang ato nga mampanagtigom anha pagaymoon sa Cocodine Plaza karong alas 10 sa buntag
sa Kusalim Street, Cebu City, at bang sa PNB Loyo sa Cebu City Hall, tapad sa Notary Public Dool sa Yutibo. Og unyang alas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotonda Cambiohan, Danau City, at bang sa Jangshap. Og mang adlaw, Marso 20 adlang Lunes, anha sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag. Pagka alas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Aurea Langita sa Panubigan, Canlaon City, tapad sa Galingan. Marso 21 adlaw Martes, anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar, alas 7 sa buntag sa Crossing Vito, Hacienda Fe, Escalante City. Pagka alas 10 anha sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton, Calatrava, Negros Occidental, at bang sa Barangay Hall. Pagka alas 11 anha sa residensya ni Tatay Ildi o Nanay Lita Bertusio sa San Isidro, Calatrava, Negros Occidental. Marso 22 adlaw Miyerkules anha sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon, alas 9 sa buntag sa Ruha Street, Giholngan City, Negros Oriental, dool sa Elementary School. Pagka alas 11 anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental, at bang sa Central School. Marso 27, adlang Lunes, anha sa Jesus Mills sa Tanggob Food Hub, sulod sa Children's Park, at bang sa Tanggob City Function Hall, alas 7 sa buntag. Pagka alas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Pagadian City, at bang sa Metaklobo. Pagka alas 12 sa Odto, anha sa Municipal Plaza sa Mulavi, Sambuanga del Sur. Pagka alauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagka alas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Purukmanga, Lagdik, UBT, Josefina, Sambuanga del Sur. Marso 31, adlaw Biyernes, anha sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 10 sa buntag. Abril 1, adlaw Sabado, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagka alas 2 sa hapon, anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Abril 2, adlaw Domingo, anha sa residensya ni Tatay Jobel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corellia, Davao del Norte. Pagka alas 10 sa buntag, anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee Drive-Thru, unhan gamay sa Basketbulan, kanhi Osminia Extension. Pagka alauna sa hapon, anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unhan gamay sa Banu Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Abril 3 sa Compostela, Nabunturan ug Santo Tomas. Abril 4 sa Toril, Astorga, Santa Cruz, Digo City, o Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Abril 5 sa Panabo City. Abril 9 sa Kawayan Masbate, Poro Placer, Tadloy Luna Placer, o Sentro Placer Masbate. Ug alan ni atong gusto mo tabang nining bulato na, text lang sa akong cellphone number 0907-41-550. Usbon ko 0907-1111-550. Og mas maayo nga sa di pa ka mo padala sa imong tabang mo text kadaan kanako aron nga imo makuha ang saktong spelling sa akong ngalan. Og humanimo sa pagpadala, i-text kanako ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang kantidad og ang control number. Kay kun dili ninyo ma-text ang kompleto nga detalye, dili nako madawat ang inyong gipadala nga tabang. O kini atong programa sa radyo, binayran nga tulumanon tungod ni ana, nagkinanglan kita sa inyong mga tabang. O kini akong pagwali dinhi sa radyo, madung usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. O alang sa itong makaisonan nga tigpaminawan sa itong YouTube channel nga Prince Lark, pwede usab ka mo nga makatabang nining bulato na sa diha nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga musulod sa ito ang programa. Pero sa inyong pagpaminaw sa itong mga wali kada adlaw, pwede inyong i-skip ka to mga taas kaayo nga mga advertise. Pero sa paghuman ninyong paminaw niya gusto mo nga makatabang nining bulato na, labi na kung doon na kay internet connection sa imong panimalay nga unlimited, pwede ka mo play sa ito ang playlist. Dayon, pwede imo na siyang pahinayan o pasagdahan na dayon nimo ang mga advertise nga musulod. Aron nga doon na tayo madawat nga share gikan sa YouTube, aron usab nga kini nga maong pagministeryo pinagi sa YouTube, mapadayon gayod. Ug hanto na usab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu
mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.